Temporaryong gipasiradaan sa Department of Public Works and Highways ang parte sa dalan sa Kalinan-Bukidnon Road, Davao gikan sa Junction Ulas paingon sa Talumukuan Bypass. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11. Dunay viaduct construction nga pagahimuon sa ulas nga bahin. Temporaryo na sarada ng parte sa Davao-Bukidnon Road gikan sa Junction Ulas padulong sa Junction Talumukuan Bypass to give way to the ongoing construction of the Ulas Viaduct. Plano na saradaan kini hangtod Oktubre karong tuiga pero paningkamutan sa opisina na maabrihan ang pipila ka lanes ni ini karong Agosto in time for the proposed resumption of face-to-face classes. Ang maong proyekto mag-involve sa pag-install sa mga board piles na magsilbing haligi sa maong struktura ug duna kini total length na 600 meters ug duna po'y widening sa existing na dalan ay pahigayon. Ang maong viaduct ang magsilbing access sa coastal road gikan sa Katalunan Pequeño. Giabisuhan ni Ortiz ang mga motorista nga moagi una sa mga alternatibong ruta samtang nagpadayon pa ang konstruksyon ni ini. Pwede makaagi ang mga motorista pinaagi sa Puan Bypass Road o di kaha sa Bangkal Bypass Road. Hasol gaya sir kay tuyok po man. Ya pasayro po og dito mi moagi. So ko pasayro og dito mo deskarga. So dire kay moagi puan. Sabi na di ko ka kumutana din la dire kanabay ulas mo naog. Dire ko moagi. Bagulbul sila dia kay tuwa dito niagi. Dapat dire kay moagi. Hasol po noon, pero wala may hemo na kay mamay pagbuot sa makasarado mo ko dire. Di magian, mapugos lang kita agi dire. Okay, lugi-lugi pa mo ko di sir. Lagi pod. Pero magaan kuan sa wala may hemo ani gid kay maramay atong kuan. Atong kay pagbuot mo gina sa atong gobyerno nga di pagion. Kasarado man dire di, pugos lang kita agi dire. Mulungtad hangtod Oktubre ning tuiga ang konstruksyon ni ining Ulas Junction. Busa na ngayon ang daan og pagsabot ang DPWH sa publiko. Sanglip, makahatag og bugat nga dagan sa trapiko ang pagpasarado niini. Kahinumduman nga gipasaradaan sa DPWH ang Kalinan-Bukidnon Road sugod niadtong Abril 7. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.